Jesus Christ. Hello world! Nganong adunay mga bituon makita nato sa kadalanan kung hapit na maabot ang Pasko. Tungod kay ang bituon mao ang timahihan nga nataw na ang atong Ginoong Hesukristo. Makita kana diha sa Mateo 2:2 nga ang mga tao nga andun kaalam sa bituon nga gitawag og mga mago. Nakita nga misidlak ang bituon sa sidlakan. Kini nagpasabot nga natawo na ang hari sa mga Diyo nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga pakibaw ni Herodes nasuko sa pag-ayo kasi yaman ang hari natong panahon na. Pero umasayod si Herodes nga ang pagkahari ni Jesus dili lang sa Diyo kundi sa tibuok universo, sa tibuok kalibutan. Siya mao ang hari sa tanang mga hari. God bless to all and Merry Christmas!